and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Pakaslan mo gid kuno kaniya. Pagtarong, uy! Murag ikaw tingali ang angayan nga magtarong. Kung gusto ka kyud nga magpakabuhi nga bulahan amaya. Ma, good morning. Morning, Nak. Good morning, Mommy. Let's take a walk outside. Nindot tayong panahon, oh. Ganiha, ragyod kay kong andam. Wow! Nindot na da. So, unsa man na? Kay ganiha rason nga napaabot nato si Roy. Mao ba? Nagbataran siya ko, ha? Ikaw yung biyahe. So, parehas litang ready na. Maong, di na ta maglangan. Okay? Dili na to usikan ang kanindot sa kabuntagon. Oh, masamot ka lang akong love ni mo, babe, kung makadungog na ko sa mga laom ni mong sinultihan. Nahibaw ba ka nga sa kanta mo abot ni sa Palawan? Nahimo na kang balak nun? Aligriha ko ninyo. Oy, ana to, ana. Pasan nyo ta, kay ngay man ta. Oy, okay naman, God. Come on, let's go! Katulog na hintay, katulog na. Piyo nga na ang imo, mga mata. Mama, kaksak ko. Ang kanangkot ka kayo, kay kita ginaw ko. Amaya. Gigakos ka na ni Mama o gugot tayo. Wa ka na ba tulawa? What na? Anak, mahal ba niyo mo si Mama? Pinangka pa, Jud. Wow! Kalamig sa kiss. Anak, pag binuotan yun ha? Unsa ganito'y gisulti sa giingon sa Ginoo? Pinangka niya ang tanang mga bata sa tibok kalibutan. Wa siya gipili. Naapay ang nindot kakantaan ha? Sige, kantaha, ma. Kanya tudloin ko. Jesus loves the little children, all the children of the world. Yay! Amaya, anak, Amaya, Amaya, Amaya. Ma! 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 Ayang ano ka? Hain siya! Ha? Kinsa ba? Si Mama ba? Oh. Hoy, wake up! Nagdamko ka! Oh. Nagdamko ka si mong mama. Nagdamko ka no? Wa, oy. Wa. Nyakon mo na unsa diya mo gidamko. Wa lagi. Wa. Oh, naunsa ka Amaya? Nasuko ka? Ngano ka? Uy, nasuko ka? Wa, uy. Wa. Wa naman ba? Matawag sa ko balik. Unsa diya mo ginadamguhan di ay? Da, way lami, oy. Bahala ko lami, istoryahi lang kuno kupi. Unsa di ay? Laoy kulit. Murag bata. Sige na ba? Unsa ba? Gusto ko mabalik to. Sige na, istoryahi lang sa lagi ko. Sige na, di ko mo delete ka pa ko ato kong balik. Basta di ka ma... Hindi mo, Stephanie, uy. Mm? Kulit sa lagi ka, no? Okay.
Ingon ra gud ani. Hala ka! Nonsa ka? Amaya, wag kay naitabo sa imong mama? Gibati ka. Nagpa-istorya jud ka nako para hadlokon lang ko nimo. Ay, mga tuog na tagbalik uy. Askang lingawa sa duha. May na lang. Nindot ang resulta sa atong pagdaan ni mama ninyo din eh. Tungod kay ako nakita nga na-enjoy gid siya sa iyang pagbakasyon din eh. Hasta kita matakdan siyang katawa. Mas labaw ang pauntaan na ang kalipay nga bation sa atong mama. Kung ni paunta si Amaya. Shh. Watch your mouth. Matngon nga dili maligas ang imong dila ko naa ka sa tubangan ni Mama, babe. Dili na tupot lang ng kalipay nga yung gibati karon. Kumusta na ka ang akong mangod? Welcome back home! Way lami oy. Nga naman. Wala ko gusto mo uli pag Pilipinas. So, wa ka na gituhuan sa kadaganan nga misulti nga home sweet home? Daoroy. Kana kun malingaw ka sa imong gikauban sa imong home. Ano, di ka malipay nga mauli sa inyo? Dili. Ano? Kay, gusto ka maglaglaag. Di ka bilin og bay? Nganong yan anak man ang imong pangutana? Nagplano kang ibili na lang ko ni Musbay kung magminyo na ta? Uy, ayaw ha? Dili ko gusto na, Eric. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!